Kabalo ka mag-vlog? Yes. Bantay ka ha? Hindi palayo, palayo. Yan. Practice. Istorya po. Human drone. Hi guys. Yun ang kamating din. SG Farm. Murag ka ng kwan sa ganito, murag na sa Amerika. Banyag. Yes, sama sa Switzerland. Switzerland. Kanang low class ang gud nga kwan, Switzerland kanang class A. Interview. Interview. Second time around na ako din nga sa SG Farm. So dako siya pinagbago. Nagbago na po siya. Dagbago na pod siya na siya iban. Pagpataligsik ni kay walay masuko Dati sa dili Dati ang kaning Banyard o Switzerland area is wala pa kani siya ginapasud. Yes. To karon ginapasudlan na siya. Tapos ang pool kay was in dili pa gina siya pwede na nakaghawo dati. Gamay na pag nagaligo karon po gamay lang sana nagaligo karon hantod karon. So how does it feel nga na din niya sa SG Farm? Gutom. Gutom Japan. Yes, gutom na. Gutom na gid siya. So lami na gid kay kaon. So asa na sila ate? Dali na yung taon mo. Tara na, arat na. Tara na, SG na ta. Ay, ulit, Sige ulit pa. na atras. 1, 2, 3. Stranger to my wala pa. Dito ka mag. Sige. Ako sa. Stranger to my eyes. Sang my pen with his finger. Ulit, palpa kayo. Diba, anak? So guys, nabot ang sa SG Farm. So layo po dahil gikan dito sa highway, mga 7 kilometers. So 100 ang entrance. Tapos na 20 na entrance dito sa Pikas. Dagan kay entrance niya, nagbayad na po mig 5. Nabayaran na bago mi nakadto diri 125, no? Grabe kadaghan madto ande diri. Asa man mo nanaog man mo? Namaliog sa Pikas mo sa Pikas. Kapoy na Ben. Kaya ba? Kaya pa syempre. Kapoy-kapoy ka, bihilin kayo. Ano akong sabay guys, sigutom na daw siya. Mutong sa ilang kaunon, kasi na siya geng-geng. Na buang nakatok ng bataan. Na geng-geng. Memorize na yung geng-geng. So, dire may sa ikatulo na payag. Saan man? Saan na? Zipline? Saan man na? Na, zipline dire? Hello. Zipline ka na Diba zipline? Ah, kan mana kaning Low budget sila karon. kab-kab na kuan, mas gwapo gitong si Plan. Malawi ka hinay. Hinay magud na kayo isa ka kuan ra man na, isa ka gian ra man gud na. O di lang pakulo karon, kana sila yung mga flying bee. Sa una wala sila flying bee, duyan lang to din sa una. Rendo yan na sa una. Pero dagan kapag gato sa una. Mas daghan karon. Ay katog na. Mga pita. Mo ba na? Magkape ko. Si mo hat, Tama jud atong payong daw. mga pizza daw sila sumaga sa mi dito. So nag-order na may kape. Ang pila tong order kape? 100 plus. Plus pero minus 75 Kape lang to, 800 plus. Sayang kaya akong sa video sa kula. Kaya dapat wala niyo mag-isunod. Dapat nag-stop lang ka. Ako naman ang mahawa. May isa kasalasan ko bang ko nag-isdog. Dili. Sa Dili. whole gid ko nag-isdog. Oo, sa hall. Dapat kung Sukan. Sukan. Ulito na to niya eh. Sukan. Sino mong sa nakasukan be? ikat Sukan. na besh. Tay nangasabay mga anak. Kira ka Ben? Minaw lang sila. Naminar ako. So mana may libot-libot diri sa SG Farm pala na. So taliksik, sige lang, okay ra. Te, musta mong lag sa SG Farm te? Ano na ayaw? Okay lang. Kanang unsa gani? Kanang Tugnaw. tugnaw. Mandin mo. So guys, na may rin sa Divine Mercy. Medyo layo-layo pa. Si bawa. Kapoy na sa Alvin Saka ba? Nahigil ko ito yung Saka. Siya gudong gipanaog. Ben, okay ra Ben?
May palaka. Kanawag na may guys, tapos sila saka. Ikaw po saka. Siyang nasa Punta Isla. Kanan, dito ta magkaon. View lang gyapon. Kunyang sa Seven Falls. Mag-zipline ka? Zipline ta. Magsipline mo ba? Magsipline mo? Mag-zip lang. Zipline mo. Makay pambayad. Ano, ay, may bayad ay. Pabilin lang. Ay guys, nagkaroon sa Punta Isla. So natay dire OGT sa pag-vlog na to. Na gunita niya ni sa magstorya. Welcome welcome makakajingjing. Sige na. So guys, at again, arat na. Arat na, mga kabilen. Mga Belens. Yeah. Makabilan. Ay, tay, ikaw dyan tayo, one time lang tay. Gunit. Sige, nga, istorya ka mo, nami karon dire sa kuhan. Na, sige. Good morning mga kabilin. Naami karon sa Lake Cebu. Naami diri. Naawid with pinsan, with pamangkin. O ari guys, gwapa kay ilang kuan guys. O ara o. Dito na sila kuan floating. Kita ang ginatanaw natin, oh. Nasa to nga tubangan. So, Ay diri. Di pa kita mo, nakasan likod na. Okay. Ay siyalan pa di ay. O diri, o ari guys, o diri, o ari na, o. Ay siyalan ba di ay, o ari, o. Gwapo kay ilang ano ba, o. First time, o gwapo kay ilang mga bulak diri. O ato ilang floating. Ang ni floating boat. Sa dito, o lami kay ilang lugar, o. Maka-stress reliever, o. Na gwapo kay ilang lugar, o. So guys, nag-video si Auntie Bilin. kami na pod. Dara mo siya ka, video man eh. Kulang na lang ikaw. Sana all. Pwede ka picture ka, Tiwin? Ay, gwapo dara, oh. Ako na picture si Moha, nagtuklana na sila si Moha, o kay... Sa inyo, uy. Ako guys, picture si Moha. Nami karon dire sa nag-grate eh. Seven Falls, Lake Cebu. Yung nag-grate no. So makita na namo. Isa gani. Falls. Isuga sa kon karon eh. Ay, vlog. Welcome to my life. Na, picture sa ante. Sabi sa post. Diba? Oh. Pusing. Oh. So ayun guys, na pagdesisyonan na dili na lang daw. Sakay og poles kay nahadlok. Diyo, dili mo sa kay Falls. Dili na lang Sakay og zipline. Dili na lang sila mag-zipline. Sayang ang experience kay Natatakot kasi kami. hadlok Kay- mag-zipline, hadlok biyaan. Hindi mabugto. Bugto, di mo ko na mabugto. Ang buhay pa siya, oh. Sa bagay, sayang. Alam mo nakita ang unggoy. Ha? Wala may unggoy dira na. Nakadri unggoy. Talagaan lang. Sige SG po Farm na. lang kita ni makompleto ang picture. Dito na lang tama zipline. Naga-video na. Oh. Haggard kayo. So muning wala na dayon nag-zipline kanang nagungan eh. Umingoy kay ngun ni Auntie Billy di na daw. Tara na. Pulban ka zipline te. Pulban ka zipline te. Oo hadlok eh. Di ulan-ulan man po. Tara, sakay na ta. Ayun na. Nangatulog na sila guys. So pata na magkaroon sa SG Farm. Nangatulog na sila. Tama na dito pag-abot, mata na. Mata na rin sila niya. Luto na po na sila niya pag mata. Awalay kaso, dagang kay balon. Natulog na sila. Dagang kay balon. Sige na. Guys, manguli na mi. Asa naman tawin? Or we go home? Manguli na ta. Kay? Kaya nakakuha na kog kape. Nakakuha nga, bayad. Manguli na mi. Alam, napurdoy na mi. Manguli na mi kay kalibangan ako.
Ano daw? See you in our next vlog. See you next vlog. Bye! Tapos, Bye, Bong, salamat. Tuyok pa. Tapos tabon. wala na. Malikod na, kaya nakapula. Okay na to, Jeng. Muli na mi. Ano man, kapoy na ka? Napay klase ugma. Oy, na, tama dahil duty pa ugma. Bye-bye.